Oo, kata. Basin Oo, ako. nawala ng buka. Ayan, check. Ayan. Kala. Okay. Fix na ha. Ano na hinagdiya, katabuntag na ha. Automatic man sa mukha. O ga, siyempre, kanisya, events, ako pangingon, ga-host. Tapos dati po ni siyang kapamilya. Nahimo po ni siyang TV host. Tapos, usa po ni siya ka-banker. Oo. Pero karon kitungod lagi kay work from home, ta siyempre medyo minus ang mga racket. Ang tawag sa ron, banker na, biker pa. Oo. Ta ang problema pag yun, dili pag ini sa kagay at ingon nga kanang ni eskwela, kay dating chef lang tapos haya pa dili pag yun. Nagtono siya sa YouTube University. Kariyan to, matini idol ni. Ha? Matini idol. Matini idol, oh. Tama. Tama ni mo niya. Tapos ano Karon, idol na lang. Pero matinik. Gihapon. oy kagay ata kani pag ida. Siyempre, amahan man siya karon, gagmay pa yung mga bata. Ano pag yun siya mag-bake, kung natulog na ang mga bata, suminin to siya, medyo bilar ang style ani. Dili pa iyang i-timing. Grabe. Grabe pag-budget sa iyang oras ani. Mao na makinggan nga certified gahi gini siya. Ato ni nga istoryahan karon makauban nato ang baker na, abaliday banker na, baker pa. Ladies and gentlemen, BJ Balancio! Maayong buntag, mga kagaki. Diba? Tuwaras ko mga kapit, ang pag-ilipat at mga lakas. Suryahan na to, karong buntaga. Gahi pa ba? BJ? Gahi pa ba? Wala ka ba ningawa, BJ, magtingog-tingog sa kahanginan? Kay sa imong istorya, parang murag mauna ni, sisit. Dugay. Oy, after how many years na ba nawa ka sa kahanginan? Dugay na eh. Dugay na. More than 34 years, no? Si BJ, kung kairamdam mo, host na to kini siya sa ato na entertainment shows sa ABS-CBN Northern Mindanao. Ito na, di ba? Yes, sakto. Tama. Kaya, tapos, deskwela pa siya ato. Deskwela ka pa ato, di ba? Nagtrabaho na po. Nagtrabaho na. Oo, bago ka nakatrabaho ato. No? Yes, bago ko nakatrabaho sa bangko, nag-teller. Oo, nag-start as teller. Unya, kabalo mo, nagsugod siya as teller ha. Karon, siya na ang usa ka senior manager sa usa ka dako nga bangko nga usa kini sa mga unang nag-offer og kini ang digital banking system. Correct. Siya. Correct. Advanced ka ron. Oo, niya advance kayo ni ron. So, advance kayo ni siya mag-isip. Bitaw ato ni istoryahan na, BJ. Yes. Ikaw daw karon nabuang aning baking. Yes. Because of the pandemic, tungkol sa pandemya, natin chance yun nga, di ba nag-work from home na ta, nag-shift ta, mas maayo po, as you mentioned, very advanced sa technology ang bangko. So, naka-adjust ni diretsyo sa pag-abot sa pandemya. So, set up na kaayo ang work from home. And then, may mga free time, kay early, medyo sa'yo, nas balay, na free time, makatawa-tawa tag YouTube. Try ka na ito, nagluto. So, dili ko na nga nag-eskwela ka, di ba? Wala din nag-eskwela ka. Di ba? Wala din nag-eskwela ka, di ba? YouTube University rin eh. YouTube University. To everyone sad, try to follow Chef RV Manabat. Ay daghan kayo mapuntan po. Chef RV Manabat. Diya ka nagtuon niya. Oo. So unsa klaseng pagluto ang imong gitun-an dayon kay di ba si Chef RV daghan man na siya bisag unsa man ang ginaluto. Oo. Ang ako again, anad ko magluto sa balay. Kanang sudan, kanang pasta, pero baking yung lisod yung kaayo kay exact measurement kita. Kanang dapat stricto kung kulang ang pagbasa. Unya kana bunal-bunal. Ana kinahanglan daw ang misa para ibunal-bunal mo tong imong minasa. Manana. Mao gyud sa art. Pero ko nga nag-try ko himo og mga ginagmay lang sa nag-cookies, nag-muffin, nag-rebel bar. Papilawon din ako sa akong asawa o sa akong mga anak kung pasar gani na. Medyo approved na siya. And then, good thing,
well accepted yapon siya sa mga amigo, nagsugod sa mga amigo. Naghinay-hinay dayon because dili pwede nga ipatilaw lang sa asawa kay usahay pasig mabikil nga lami man sige na lang. My My so God, ipatilaw sa mga barkada. Napod, mga kauban sa trabaho. Di pa Di ba? Kaya sa mga kagaya, kay ako diri kani manggoda BJ, daghan kaayong unsa diri naminaw nato labi na sa radyo. Gusto mo og kanang tinuod pait mahagiton kining atong panahon karon mga kagaya. Gusto mo og kanang unsa na dili tinuod nga wa kay oras. In fact, daghan tag oras ato lang gipaawas-awas gisayang-sayangan ng nato ni pagay sa kapupo mo ka nga gahi BJ diya una kinahanglan kung unsa ang imong hilig tistingi daw na siya na mauna ang imong himuon nga negosyo unya ikaduha kung ka experience ana pag tun-i okay unsa man na YouTube labon sige lang mong tabi diya sa hagdanan nana no Kung dili man sige chismis sa Facebook. So mapusli, wag gyud mga kwarta. Unya sige lang pud mo bash. Kabalo mo kung basher mo, ha? Nakakwarta gyapon ang inyong gibash. Kaya nag-viral man gyapon ang inyong gibash. Sige, padayon gay DJ. So ito natilawan. Mauni ang tawag ana, no, imo dayong gipa unsa kani product quality. Product quality. Kung unsay feedback nila, imuhang i-improve po. Oo. Kaya na pwede nga para paggamay kasi di ba? Ang isla kaayo. Wag kasukar. And very important yun, Sir Art Bern, nga, open-minded yun ka nga. Dili ka masakitan diretso sa imong lugmad kay Correct. tungod kay why love me, kay tungod kay nasa kasulti. Kaya mas maayo man, mas ma-appreciate man nato. Pero kung imong ipatilaw ang imong wa pa nimong ibaligya Bern. Imong ipatilaw sa imong silingan. Ingon na mo nga, open-minded ka ba? Layo na siya. Tapos, nagustuhan sa mga silingan. Dito na tayong nagka-idea nga, inegosyo na. Siguro. Pagsugod din mo, wala business. Muna mo nga, sayang man yung oras, tunan daw nato na di, inuna ba na itabo? Yan, kalingawan. Kalingawan. Sa tutong game yun na makatuon yun nga na ay something new, especially kay dagang oras ka sobra. And then, ang mga bata, ganahan mag-apil-apil, ganahan mag-apil. So, at least, family bonding time gyapon. So, katong time, ginagmay naman yung hinimo. So, pwede pa nga uban sila. Pero mas maayo gyapon, time to time, spend time with them. Natay oras sila nga, muluto kay, di ba? Matod pa, mutuo ang bata kung sila nakitaan, dili sa unsa gisulti sa inyo ka. Sige, so nanaka, unsa man po ang imong gitutukan nga specialty? Ang specialty ko gina ko nagsugod ko cookies. And sunod cookies. Na yun nagsunod yung mga Revel bars. And then Revel bars by ka na mga hindi. Chantilly bars. Lahito, mga pulang grupo lahito nga level. Unsa pa? Like Chantilly bars. So mga unsa tawag ka na pastries ka. Pastries. Nanapod cakes. Nanapod cakes. Ang sugudin ko sa cake, sa burnt cheesecake. Burnt Basque cheesecake. Okay, di kayo kailan ka nasunog kay burnt mo daan ba, no? Pagod man. Ako, ako'y pasensya nga wapahan og ayo ang sa cake ato burnt Basque cheesecake. Pag magluto, muna na siya. Plaster na niyo. Wala icing ay bay, wala icing. Burnt Basque cheesecake. So, nag-click man po kaayo na. So, nag-click sa imong mga bata, sa imong misis, o sa mga silingan, magigiraan sila. sila. Okay, So, pagkawan namin na dayon. di-decide na yung inegosyo ka na ako ni. Because all businesses, mga kagaya, tanang mga negosyo o pangwarta, nagsugod sa usa ka, ting! Idea. So, pagsugod nimo, giunsa nimo pagsugod og pamaligya. Abel kay excited na kay sila. Grabe na ilang pamilya. Gipakus ko ilang home radio 935. Sige na pakus. Giunsa nimo pagsugod nga nakakwarta na ka.
pasalamat po ko kay nako'y background sa business. So, nangitabo, kung katong akong itong pamalit, akong gipang lista kung pila ka buok na. Kung Importante kay na. costing yun. Oo. Kaya kung patakaog ka ng nga wa pa saktong ginansa, wa pa saktong monitoring, Oo. pila yung gasto, pila atong kita. So, tabo, di costing yun nako. So, may gani kay nasa background sa business. And, so, ginahimay gid nako. Eh, para makabalo ko kung pilay markup, imuhang cost, kung ikaw galuto, imuhang overhead, etc. And then, gawas na ko sa ako ang pricing dayon. Kay para, mas maayo nga comparable ang imuhang pricing sa imuhang market also. Alright. Karon, na ilang nakagsugod, nikita ka, sideline. Sa sideline, pila nga po imong nakita sa usa ka bulan sa imong bana-bana, average. Ay, saba kay, wala man, patay na ko mga radyo sa taga-BIR. Okay. Mas importante po, Sir Art, na take advantage of ang social media. Kasi di ba? Okay. So, diyan mo ang marketing arm, ang social media. Oo, ang social media. Tama. Wala man tayo, Ay, home-based naman ta. Eh, home-based ta. Tinood na, sa to. Home radio diya ta. Home-based na ta. Okay. And sa tinood ba? Iyon aniya. Naara ka sa balay, unya, pwede dito mo income. Gana ba, mga kagahi? Tistingi, ang mga gamit ba kinahanglan iba high-tech? Mahalon nga mixer. Dapat ka lang aluminum nga kuhan. Dapat ingana bagi dapat. Ipahimo, gid na kung sa ipapabricate ko dito ni Pabian, ana. Wala, nagsugod yun ko. Second hand nga hand mixer. Baligya. Kaya mga barter yapon online. Ibaligya sa usawa. Ay, paala ni ba yun? 100 lang na ini mo. May nala ka. Di ka na nala, no? Oo. Dahil, kaya mga pinsmith lang sa kugon. So, mga humahan. Lata ng mga lutuanan, may nala, no? Yes. So, kada, ang nagsugod. Ginagmay. Kinahanglan ba na space, ana? Dakong space, ang makaon sa imo nga kwarto, o dako lang ng isa kadupan ni mo, ana. Dili kailangan mo ako yun na space or art. Saktong-sakto nga yung So, kibalo. Wala mo abot, uus kadupa ang kalapad. So, kibali, ang imong balay. Abot po. Baka ana, isa kadupa nga sa imong space, oray nakuha diya, sa likod sa imong balay na nimo ibutang. Nana ba? So pasabot ka kay Art, diha nimo Beach. Sa imong balay wala pa kay giingon nga na kay gibuhat lang ang himo na nimong bakery. Wala. Imo rang dining. Wala. Diya ba? Kusina na. Yes. Karon. Pila man po ang average ginakita nimo kay mao man dayon no sa ang ilahang gusto mahibalan. Profitable ba siya? Ginansya ba siya? Makabayad ba siya kaayo o ka-internet? Kaayo. Ang sa ako, karon medyo kusog na, hindi mo ubos og 5,000 ang semana. Wow. So, di lang pang internet. Pambayad na sa tubig, pambayad ng kuryente, na apoy pakapilas. Pakapilas karni. Kung yung income, excess income, makapayabang pang-sudan, pang-palit sa mga gamitos sa mga bata, sa pag-kurente, tubig, is magkasta pang tabang na po. Sa mga kagaya, paminaw. Ang atong gisgutan kagaya na, sugod sa kanang desire, kanang kagustuhan, nga makatuon, nantod nga magka-sideline, magka-income, nga nara sa balay. Paminaw, last na mag-istoryahan ang kanang income, ha. Kung magsugod yan yung negosyo, ayaw sugod dahil nga kinahanglan mo kita dahil ko. Dili Mali. Sugdan sa kung gusto ba na nimo. Tama ba? Mangwarta manggudta mo Yes, yung mga good. Because your passion will have its own consequence, and that is commission. Sayop na po dito Pag Sir Art, Sir Bird, mas maayo po na ganahan pa sa atong buhaton, especially sa cooking. Kaya reflective na ba kung sa kalami, kung pait imong gibati, pait sa linutuan. Sa ato pa, BJ, tinuod yun itong istorya itong una,
Waman sa namin na yung mga asawa ko, tuon na pa man, tuon na pa to. Pamanay yung mga asawa, tapos na, tinood yun di ay nga, gahi ug lami yun ay ka. Ay, Tinood yun ito. ay, gani. Tinood yun ito, tuon na. Na-prove. Na-prove. DJ, paki-invite sila sa imuhang online store o kabasig na ay gusto diya nga mag-order o labaw sa tanan. Mudawat si BJ, kani kailan yung kung ani nga bata, ganin tawana, bata ko ito na karon nga, tatay na. Ayaw mo kaulo kan BJ ha, kay ato ra pud di siya kauban. Kauban Ay, na nato ni, problema pamilya na nato ni. Ah. Mangutana mo niya, tingnan siya nga, BJ, kaya unsa may himuon ani na palpak man, motudlo na sa inyo. Sige, pakihatag sa imo ang impormasyon, imong contact, imong link palihog, BJ. So, just follow sa Facebook o sa IG at Baking Banker. Dayon Baking Banker. Ah, Yes. galing, May ginawa, witty. Dayon, kung ganahan sad mo, sama sa inyong i-suggest your art if magpatudlo, I am willing to share, especially on the business side, ang pag-costing, ang Banker ba pag-guide yan? ko. Banker ba yan ni siya? Manager ba yan sa bangko ato guys? Dayon, especially, gatabang pud ko sa DTI na sila programa nga mag-innovate, maghimo og business improvement na makatabang pud ko din sa ilaha. So I might as well, kung kinsay gusto mong patabang, magsugod pud og mga negosyo sa atong free time, basic, yapon nga mangutanag gyud ta. Kay walay daotan sa mga. Alright. Daghan kayong salamat sa ato ang Baking Banker DJ! You guys sa tanan, bigas yung pamilya. Salamat kayo. Thank you, Sir Art. Thank you. Certified! Gahi Kabay! Galing! Oras, alas 6:39, mubalik kami, kadyon lang!